Unang disgrasya sa tuig 2024 sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay, natala kagahapon sa buntag sa unang adlaw sa bagong tuig. Ang report ni Femari Dumabo. Nabangga kining SUV sa Center Island, Sedan and Bacalso sa Barangay Bulacau, Talisay City. Ang mga insidente nahulikam sa kuha sa CCTV monitoring sa Talisay City Command Center. Makita ang kusog nga padaga sa silver nga SUV. Tungod sa impact, nalimbuwad kini. Apan na nabuak nga semento sa Center Island mituasik ug nakaigo sa nagmotorsiklo sa pikas nga lane. Samtang unom ka mga sakay sa SUV, lakip na ang driver niini ang nakaangkon raw sa binuon og minor injury o gidala sa tambalanan. Matud pa sa tunga nasayran nga kining maong mga biktima nga sakay sa mong sakyanan, gikan pa ni sa ilang panimay, nag-celebrate ni sila og New Year, hangtod nga naka-desisyon nga sayo karong buntag, moadto sila og south tungod kay mag-outing. Nakainom gid sila unya gani base sad sa atong naibawan nga dunay usa ka botelya sa ilimnon beer sud mismo sa mga sakyanan. Gawas nga gingong nakainom kini og ilimnong makahubog. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.